si Cyril kag Kendo Master. Mi, kataas ang grades ko. Imagine, 3 mistakes lang ko sa exam namon. Ay, wow. That's my daughter. Bisan diin lang pwede mapabugal. Happy ako para sa imo, anak. Bugalon ako nga akong imo amay. Via? O ti ikaw ya, Zairiel. Tilagi ng score mo? Mi? Siguro, nubo-nubo kay te. Daw wala siya gana manugid. Nagaplano naman siya siguro nga taguon. Okay lang, anak. Ang importante nga makapasar lang. Perfect ko di. Hoy. Perfect ang number! Hoy! Nugay ka gani padayaw, ha? Amo na nga kamango sa imo, maka-perfect ka? Wala sang may makapierde kay Zia sa room ninyo. Ay, hindi na ako magbai sa imo, Mia. Kaya hindi ka man gihapon magpati sa akon. Sige lang. Bala lang na sa sira klase kung sinong masaka sa stage kag may medal. Hindi bala di? Oh. Ha? O, syempre, proud ako sa inyo nga duha. Pulos ka mo mga maalam Di, ako na niya ang maalam. Mango-mango na yan si Cyril. Hindi ba lami? Of course, anak. Ikaw lang yung pinaka-the best para sa akon. Ikaw lang, anak. Ikaw yung the best para sa akon. Ikaw lang, anak. Sulod lang. Wala na matrangka. Ay, gubon yan naman ng gabi ko. Mano ka? Hoy, anong hambal mo? Nga ano? Ay kada mo man sa ginhambal ko. Nga perfect ka? Di kundi pa mangkuton mo si teacher. Hindi man naguro magbutig si teacher sa imo. Tikalon ka ha? Kahambog sa imo? Dok ka sarang kagid. Di hindi na eh. Ikaw na lang taas. Nubo na yung score ko ah. Pero basta sa recognition ta, ako lang may highest honor. Kag ikaw wala. Ano? Hindi ako magpasugot. Hindi! Di kundi hambalo mo si teacher eh. Inaiyak ko mapasugot si teacher. Ha? Hambalon ko si Mommy. Ano nakadlaw mo, ha? Wala ah. Wala. Ikaw na ganing maalam. Kag ako ya mango na ko. Te, okay ka na? My bright sister. In your dreams. Ano? Kintampa mo ko? Huh? Oh, Mommy! Sige! Mami! Ay, mami mo? May CCTV na ka nga magpangatuog nga ikaw nag-una sa akon. Nako! May CCTV ng kwarto ko. Ano? Ano na tabo, ha? Sige. Sugiri na si mami. Sige na. Ano? Ano naman ba lang natabo, ha? Tag-ano naman ka mo? Ha? Si Zia na lang guro manugit sa imo di. Kaya kung ako naman na karon, ako naman na sala. Sige na Zia. Sugiri na si daddy. Ay, gali dad. Ang gitpabutang ko ba lang nga CCTV sa kwarto? Check mo guro ay. Para nga mabalaan mo na lang. Dad, okay na lang. Namangkot man ako kay Cyril ko na nung assignment eh. Daso na akig siya. Hasta nagbaisay na kami, amo to. Natampaan ko siya kaya sabat-sabat siya, be. Ay, wow! Ako naman sala. Di ikaw, ya? Okay lang? Husto na yun, Cyril, ha? Ikaw, ha? Naanad ka na lang, Ged. Dasig ka kamot. Siling ko, Ged, eh. Ako naman sala. Ako naman. Petro, Nga, anay? pero nga man ang pamungko mo ay. Tutag iya ka karon na. Ang duwa mo katiil ara sa bangko. Kag daw halos mahigda ka na diri sa sofa. Abi pagtarong ha. Pagtarong kun ari ka sa sulod sa balay ng Inday Via. Ano ka na, yaw? Maghimos ka na didto kay mapadulong na si Day Via kag Day Sia. Subong man si Cyril sa eskwelahan. Nay, nakahimos na ko Ginahulat ko na lang sila. Ano ka, nay? Wala. Wala ah. Hala naman. Nagka-problema ka naman siyang pangabuhi, ta? Dali na lang, nay. Di ka makabalaka. Makapahuway ka, gid, nay.
Tani no. Pero daw kadugay pa siguro matabo ina. Zia, dali na. Ngara na sila ho. Hoy, ikaw. Dito ka sa amay mo upod, ha? Okay, Mi. No problem. Dad, hamba ni Mami. Sa imo lang ako na maupod. Ikaw tulong sa akon sa school, di. Zia, dali na. Petro, dali na. Oh, day. Oy. Hulam ani kwarta sa ila ni Davia ha. Wala naging ko bala kwarta. Okay. Ay. Saan o ko paayhan matuman ang mga handom ko man? Saan o pa? Good morning, sir. Good morning, Tia. Anong schedule naton subong? Ay, sir, may board meeting ka alas 10 karon. Kaghogali, sir. May nag-appear nga withdrawal sa account mo. Withdrawal? Wala man kita makapa-withdraw. Pamangkotang bangko kung sinong nag-withdraw. Okay, sir. Anay ka? Si Via lang ang may access sa account ko. Hindi ayhan nga siya. Siguro, sir, eh. Tawagan ko anay si Via. Kung siya gid man, nga nagakuha siya sang kwarta nga wala gid anay magpabalo sa akon. Ara, nagaring na. Ba, gina-off niya. Gina-cancel niyang panawag ko. Tia, hindi lang anay magpanawag sa bangko ha. Pamangkuton ko anay si Mamo Via. Basi ko na siya man ang nag-withdraw. Ginaano niyang kwarta. May ginagastuhan bala siya? Nagambal to si daddy nga sugaton na lang niya ako. Hagaron ko na lang dayon siya nga manyapon sa gwaa. Kaya nasiguro ko, ang pagkaon nga lutoon ni Lola Silvia, paborito naman ni Zia. Nason, hindi naman ko kasaho. Hoy! Si Zia, upod ang iya mga barkada. Maayo, di kay wala di CCTV. Hindi ka di makapalagyo. Anong problema mo, Zia? Maano ka naman? Tampa mo ko, ha? Ano man? Ano yan ang matabo sila nga duha man? Sana ko man guro, lagi mo'y mabato man kami.